sa chance gift ay excited na ko ba? Uy, bagya ka. Guba mo lang bangko. Awan, hilak na ang isa. Ay, ngaway ay. Hilak ang bado, do. Hilak din na. Hilak lagi na. Tanawa. Tanawa. Okay, students. Kuma naman tag pangaon, so karon mag-change gift na ta ninyo. So sige, arin siya ng mga table dai, arin siya na kay mag-change gift na ta. Sige. Sir, okay na sir. Sir. Okay, students. Ready na mo mag-change gift? Yes, sir. Ready na sir. Hala, pinsay ako mabunatan karon ba? Bay, unsa ka ako karon bay no? Basta ako bay. Kwarta dyan di bay? Wapon ta ako mabunatan Lord. Sino ba kayo magsugod na ta? So, mag-una ta kang Dodong, ali dong. Isa man mo nagbunutan dong. Bini. Bin, sorry Bin. Arbi. O, hatag na na imong gift kang kuan. So may istorya sa unya ra. So may istorya nimo Ben. Salamat. Oh, ikaw Ben, kisa man mo nagbunutan. Ipok. Sure ka? Dodong. Ha? Look, kami Dodong. Kadodong, nag-change gift ra gid mo. Aman kadodong. Adi. Oh, sa man mo istorya kang kuan. Thank you. Sunod. Unya ra nyo abriha kay sabay na ta mag-open sa itong mga gift ha. Sige, ipok, kalipok. Malipok. Okay, atong first honor sa room. So, kisa man imong nabunutan po. Kibi. Kisa? Kusga. Si Kibi. Ay, Kibi, dali Kib. Ikaw nabunutan ni Ipok. Oh, hatag na imong gift. Sa istorya ni mo, Kib. Thank you. Oh, thank you. Ikaw, Kib, kisa man imong nabunutan. Dumare. Uy, si Ipok. Uy, nag-change gift ra gid. Uy, nakita na. Unya na, sabay na tag-open ha. Sige, balik sa mong lingkod dito. Balik sa mong lingkod. Kaya sabay tag-open. Alam mo, gitara ko mo ba? Ginagawa mo. Gitara nagtaklaro ng luwag. Ay, katawa na bay. Ako unsa ka ni sulod ako Bahala mo dia. Basta ako pusila ni. So, wala saya, sabay-sabay na tatanan ha. Tapos akong hangyo sa inyo ha, dapat walay mga suko og walay malain, ug unsay mga mabunutan ninyo kay kana mga kinasing-kasing mo puna sa naghatag sa inyo, di ba? Okay. Sige, sabay tag-open ha. Sige, students, maghihap og tulo, sabay-sabay tag-open sa gift ha. Sige, 1, 2, 3, open your gift now. Marami na gitara ni. Tuwag ni day. Ala, unsa ka ni ako bay? Uy, panyo, ang trapor sa singot. Ba pa jud ka buok. Pok, salamat kay ani Pok. Ganahan ki ko ani, ang trapog singot ba. Okay ra bay. Ako toothbrush bay tilo ko duk yan ni sabay. Time. Oh no. Ako kapili bay, ang nabunutan kay Barbie. Guwapo lang naman, yung mga luwag. Wala awat ha? Wala awat ha? Salamat ako mo lagi ng party. Gawa sa room. Hilak mo gugat. Ato to mas rata kay mahal ra ba kato imong regalo unya. Okay mo ha. Kasi imong rog ya. Kana. Oh sige. Dala ka kay ako dito. Bantay lang Mr. Disturbo kin lambat ha. Excuse me sir. Ah, yes ma'am. Unsa to ma'am? Ako nak ba ni uli og balay ba naginilak. Wa kadawat og regalo. Ha? Unsa kadawat? Kompleto mo itong mga kuwan ganina, nakadawat mo ito sila tanan, nagpicture pa kayo mi. Ay nag-explain sir, mao ni angay nimo oh. Tara. Ay sige kay ako nang isagpay imong maestro. Ma, di ba ito maong teacher, ma? Ha? Hindi to mao? Tara. Saan kung ganyan na itong kalit, naman itong laparo? Tumboy.